Mao Mauni dinhi ang ay ang birthday ni time nga Papa niadto ni na sa ngadto White ni Beach sa sa White Initaw Beach tungod sa kay birthday ni Initaw. Papa. So ika-71 ni nga birthday ni Mama. Papa. So gihimo namo ang iyang simple nga celebration diri sa Initaw. So first time namo nga maligo diri sa Initaw, umulantaw sa ilang White Beach. So sayo sa kabuntagon, pag abot gid namo sa Initaw, si Mama ug si Papa ni diretso gid ni sila diri sa dagat. Tungod lagi kay talagsa ra makapadagat. So mahindungdan nga naa si Mama ug si Papa diring dapita karon. So sayo kaayo sila. Although dili man gyud ingon sayo-sayo kay niabot biya mi og Initaw mga 8 o'clock nga ngadto pa milang ili. So mo naa na pud ni siya sa banda sa alas 9. So nag-adto na si Mama andi ni apas pud ang akong cousin nga si Ading. So I don't know kung adto pud na siya dito sa giluguan nila ni Mama, pero nagpicture sa siguro na sila. Nias pud si Mama diri naglakaw-lakaw tungod kay iyang gitawag si Papa kay mag-lunch na. And then iya pong gitawag si Uncle Ili na apod si Bubot. So daghan sila diha nangaligo ti ani nga panahon. So doon na ang lunch mao nga gitawag na ang mga kauban aron mag-usa. So kini nga time mo na ni ang time nga nagampo na si Sister Hazel para sa birthday ni Papa, and then ikanta na dahil og happy birthday. So lipay kay taon si Papa no, kauban sa amo ang mga kaubanan, makaprintihan, mga kasilinganan no nga naka-appeal o nakiselebrate sa birthday ni Papa. Simple lang pero ako pong makita nga happy baya gyud kay akong amahan nga nag-celebrate siya nga birthday no. Dagmo ni ang among simple nga preparation. So nahimuging successful ang amo ang pag-celebrate sa birthday ni Papa. Thanks be to God gyud kaayo sa iyang pagkamaayo.